Sumoto nga perti ginako ka siya ug nakuratan jud kayo ko kay nakita nako si Selena. Ako ang first love nga gatindog siya. Wala ko katingog dayon. Nangutan ako kung anong naa siya, nga di ba patay naman siya. Pero mitubag siya nga, bitaw, dili ako si Selena. Ako si Celine Shay, ang twin niya. Wala ko kabalo nga naaday twin sa Selena. Wala pod giingon sa Selena sa kuha. Kani si Celine kay gikan ni siya Spain og didto na nagpuyo. Siguro dili gid sila okay ni Selena kay wala man jud nag-istorya sa Selena nako about siyahang kambal. Sumoto nga nag-istorya mi sa pamilya ni Selena. Kay nakabalo na daw sila kung unsay hinungdan sa tanan. Og nangayo sila agpasaylo dari sa kuha. Sumoto nga paghuman na mong istorya, niuli rapod ang pamilya ni Selena. Ninghag pa si Celine sa kuha. Sumoto nga niuli jud kog balay. Bisag ulan kaayo kay gimingaw nako ni Baby Sky. Pero nahibulong ko kay na may sakinan nga nindot nga nakapark sa mong balay. Anyways, nahuman na day ang among balay nga gipahimo. Nga duol-duol rapod sa balay sa ko ang ginikanan. Sumoto nga pagsulod nako sa balay, naghulat di ay si Sage. Pero, na-shock na sad ko ug nakuratan na pud ko. Kaya nakita na ko si James nga naglingkod dito. Sumoto nga nagkaistoryahanay mi ni James. Gihatod daw kuno niya silang Sage kay ulan kuno daw kaayo. Pero ako siyang giingnan nga pwede na siya muuli kay naabot na ko. Sumoto nga nilakaw na si James ug nag-ilis na ko kay basa pud ko. Tapos excited ko nga mohalo kay Baby Sky. Pero wala ko nitingog kay Sage. Murag galagot jud ko nga murag nagsalos ko. Motong niingon si Sage nga, nganong di man ka managad? Nagkaon na ba ka? Pero gilabian ra nako siya. Human diretso ko kay Sky ug nihalo. Human kay nihigda nga walay tingog-tingog. Pero si Sage kay nikalit naghigda sa kuntapan. Human gikuha kong bukton ug iyahang giunlan. Ingon siya nga dili daw siya mohawa didto ug dili na ako siya tagtan. Siya to nga time kay happy kayo nga murag nanungog siya sa kuha. Nya wala pod ko katingog kay ang iyahang dughan kay ma-feel na nako. Labaw na iyahang kabundukan niya kay ma-feel nako sa kong paa. Wala na jud kay nasuko na pod si Junjun. Ako siyang gingnan nga pahawa na dere kay gilok kayo. Kay iyaha magong kamot kay naa sa kong liog nga kabalo gyud na siya kung asa ako ang gilok. Sa sobrang kagilok, wano kabantay nga nangusog nako nga wala nako kabalo ba. Nga naa na day ko siyang ibabaw ug siya kay naa na sa akong ilalom. Kabalo jud ko nga na-feel jud to niya nga si Junjun kay nasuko. Hanisiga pa iyahang mata. Ako ang gigunitan ang iyahang duha ka kamot. Nahunong jud ming duha ug wala jud nakalihok. Nagtinutukay ming duha ug dili na jud nako maantos ang kasuko ni Junjun atong gabiuna. Bahala na. Asawa bitaw nako siya. Pero imbis kay sugdan unta nako, nihilak man na si Sky. Mo nang walay nahitabo og dayon sa mundo. Sumoto nga pagkaugma, wala jud ko'y tarong tulog. Kaya mauligi nga wala naka-score si Junjun. Pero si Sage kay lami kay yahan tulog sa yahang kama. Sumoto nga nagbiyahe mi sa kong isuon nga pwerte na ako nga katulgon kaayo sa sakyanan. Tawagon lang nato siya sa pangalan nga Lily. Pero lalaki ni siya.
Gusto ni Lily nga ako na say drive, kay gikapoy ni daw siya. Pero katulgon kayo ko. Huwag ako siyang giingnan na kung anong gamay ra kog tulog pagkagabi. Pero nakadrive jud ko gihapon. Moto nga samtang nagdrive ko, sige kog overthink. Kung gusto basad kaha ni Sage, nga naay mahitabo na mundo ha. Basin dili siya ba? Masagpaan anyata. Basin masuko hinoon sa kuha. Sumoto nga pagkaugma na ko nakauli ato. Hagabi na sad. Mga alas 6 ata to sa gabi. Gimingaw ko silang duha og excited na kay kumuli. Pero neto sa kog McDo, kay dalan ako sila pasalubong ato ba. Unya pagpila na ako sa counter, kay timing kaayo nga nakit-an ako si James nga naay kauban nga buntis. Pero nakunhuna jud ko atong time ba nga kabalo ba ka si James nga na siya anak kay Sage. Or wala baka po siya sulti ni Sage. Kay para niya, ako na ang amahan sa bata. Sa moto nga paghuman akong order, ni diretso ko gawas. Pasakay na unta ko sa kong kotse, sa dihang gisundan day ko ni James. Sa moto nga nagkaistorya yun mi ni James. Action pa kong kasuko, kay lagi wala niya panaguti ilahang anak ni Sage. Pero nahibawan po na ako nga wala pa di ay daw nahitabo nilang duha ni Sage. Feeling daw niya nga wala gyud daw siya gilove ni Sage. Gikapoy na si James og natintal siya sa lain. Medyo naglibog ko nga mangutana pa unta ko niya o gusto pa ko makikistorya. Pero niabot na iyahang wife. Sa moto, nga nagdrive ko nga sige gahuna-huna o kinsa jud ang amahan ni Sky. Gusto ko makabalo kinsa. Para naman pod nga magsabot mi og mahibaw-an nga dili niya pwede kwaon akong Sky. Sa time nga magpakita siya og magpaila sa bata, di na ko kaya. Masakitan kay ko. Kinsa ka jud ang lakiha ang amahan ni Sky. Sa bagay, pila sad biya kay years nga wala mi nag-contact ni Sage. Naayod siya lain ata nga nakaila nga lalaki o gilove jud niya. Niabot ko sa balay nga natulog na silang duha. Nagtapad sila. Nag-atubangay pa silang duha. Dili na ko gusto nga mawala ni sila sa kuha. Mo nang kalit lang nga nakahila ko. Sumoto nga niadto ko sa terrace. Diadto na ako gitiwas sa kong hilang. Kay kabalo ko sa kong kaugalingon, nga di gyud na ako gusto nga mawala sila. Og in love na kayo ko sa kong best friend. Pero nakuratan ko kay nikalit pangutana si Sage. Ngano ka? Gahilak lagi ka. Sumutong ako siyang gipangutana kung kinsa jud ang amahan ni Sky. Nito bagra pod siya nga, ikaw ang amahan, di ba? Pero mitubag ko niya nga gusto yun ako mahibawan kung kinsa ang tinuod nga amahan ni Sky. Pero dili yun mutugan si Sage ug medyo nangisog na pod siya. Pero ang ako ang gibuhat kay gihalukan na ako siya galit. Mitanaw pa ko siya mga mata. Pero may balos po siya halok sa kuha. Sumoto nga gipasagdahan na namo ang amo ang kaugalingon kung sa may mahitabo atong gabiuna. Grabe na mong halok og palaming duha. Ug sa dihang gihubo na namo ang amo ang suot duha. May patong na ko niya. Mananghid pa unta ko niya kung pwede ba namong buhaton siya. Pero niingon ra siya nga, diretso na mura man tag virgin. Hog nangatawa ming duha. Og didto jud nga naa-joy na hitabo sa mga. Perting palami jud namo. Ang toda sa naabot yun may isa langit. Sa moto,
Nga pagmata na ko pagabuntag, lami kayo ako ang pagmata. Pero wala silang sage ug sky, kay nanglaag daw sila. Sumoto nga samtang naligo ko, na ako'y mga nahinumduman. Ug kalit lang nga naay nagdoorbell. Pagawas na ko og paglantaw, si Celine man di ay, ang kakambal ni Selena. Nangita siya ni Sage, pero ako siyang giingnan nga wala ako ang asawa. Ako na siyang gipasulod, kay init man pod sa gawas. Pero napod ko'y importante nga lakaw atong adlaw. Motong ako siyang giingnan nga kinahanglan anako nga mulakaw. Pero nitubag si Celine nga kung pwede ba daw nga mukuyog siya nako. Kay wala man po daw siya ibuhaton natong adlaw ug para daw magkuyog na lang mi inigbalik nako para makaistorya niya si Sage. Well, na aming sasakyanan, hilom kayo mi. Hanaminaw ramig music. Dayon, mi play ang kanta nga Can't Help Falling in Love. Ug nikalit lag tingog sa Celine nga nakahinumdom daw siya anang kantahan. Sumoto nga ni share siya sa kuha. Nga mao sigurong wala ni istorya si Selena sa kuha about niya. Kay feeling manggod ni Celine nga dili siya belong sa iyahang pamilya. Medyo nag-uol na gyud siya. Motong ako siyang gingnan nga ayaw nagkagol dira. Ismile lang kay guwapa kayo ka. Sumoto nga nagkasinabot mi ni Celine nga mangadto kung dapit gilubong si Selena. Medyo layo siya kay naa pa man siya sa probinsya. Motong niingon ko ni Sage nga basin magabinan kog uli kay lagi mangadto mi sa lubong ni Selena. Gilubong dai si Selena dadto ra pod sa mga yuta sa iyang pamilya. Naslay dako nga yuta atong lugar. Og naa pod diadto ang balay sa ilahang lolo ug lola. Sumoto nga pag-abot gyud namo diadto, nakahilak jud ko. Gimingaw ko sa kuang asawa sa una. Og mikalit managbundak ang ulan. Nisamot na akong hilak kay mas nakahinumdum ko sa sinugdanan sa mong love story ni Selena. Mingon pa si Celine nga mangadto na mi kay lagi kusog na kay ulan. Pero wala lang ko. Ug sa dihang nikalit na kughag ni Celine. Nakuratan siya. Taud-taod, may balos pa siya hag sa kuha. Paguman ato, nasulod na mi sa car, ug niadto na mi sa balay silang lola. Ug ako siyang gingnan nga sorry kaginiha. Nadala lang ko. Dayon mi smile lang siya. Sumoto nga pagkaugma na jud ko nakauli. Wala jud ko tinggi ni Sage. Sumoto. Then ay one time nga gikan mi ato nga nanimba. Nangadto mi sa McDo. Ug sa wala damha, nagkita na pod mi ni Celine. Nado siya diadto kay mag-order daw siya og mga pagkaon para sa mga bata nga walay gikaon. Ing ana siya kapuutan. Dayon nilakaw ra pod dayon sa Celine. Ug ako kay nagpadayon lang kog linya. Then nilingi ko kung dapit naglingkod silang Sage. Ug kalit lang nga nakahinumdum ko atong bata pamingduhan ni Sage. Namig simbahan na to. Then kaniligi mga bata pa, mga wala pa'y buot. Nagsaad-saad paligimi nga kaming duha magkadayon po. Moto nga paghuman na mo kaon, nilabay pa mi sa balay sa kong ginikanan. Nagabinaan dyan mi. While pauli na mi, nabantayan dyan ako nga hilom kaayo si Sage. Motong giistoryahan ako siya og ngano siya. Pero di siya mutingog. Ug kung mutingog man gani, medyo pasinghag jud. Ug murag nasuko gyud siya. Ug sa dihang nahibaw-an dyan ako,
nga nagselos day siyang silin. Sumoto nga ako ang gihunong ang car o gitangtang nako akong seatbelt. Ug ako siyang gikisan. Nihonghong pa si Sage nga gusto ka dere. Nitubagir pod ko nga masking asa nga lugar basta ikaw. May gani kinatulog si Baby Sky ato. Og nabuhat dyan namo ang gusto namong buhaton. Diyato sa car, daplin rayod sa karsada. Dahil nato'y one time, nga kinahanglan ko nga matug Davao. Kay kinahanglan ako nga ma-meet si Lee, katong business partner nako. Then while pasulod ko sa usa ka coffee shop, kalit na sad nga nagkita ni si Lynn. Sa mo to nga nag-istorya-istorya min duha. Nangutana pa siya kung love ba yun daw na ako akong asawa. Siyempre mitubag ko ay gipakaslan man ako. Dayon daghan pa ming chika niya ato. Then nagsabay po mig uli kay wala daw siya ga-car kay naa daw sa shop. Nag-commute ra daw siya. Sa mo to nga paguli na ako. Nihag dayon ko ni Sage. I mean, okay kaayo amo ang relasyon duha. Sumoto, nga bisag daghan kay mig nagian nga pagsulay ni Sage. Kami jud ang nagkadaya. Sumoto, ladies and guys, ang confession ni Jay. Kung gusto pa mas detailed ug full na story ato, pwede niya siyang basahon sa Yusinian Freedom Board nga page. Og karon mga loves atong basahon ang inyong mga comments sa mga niagi, mga confessions. Saying hi kang Rose Montes Claros, tabang mananabang daw. Also hi kang Jolina Capo Vasquez. I really love the sender, especially his personality. My God, how I wish I can find a man like you. God bless sender, hi. Hoy kalain nabitin ko, waiting ko sa part 2. Hi kang Nena De Guzman, nga always nga naminaw sa tuang confession. Ella Barros, hi. Renalyn Elga, hi. Mixed emotions daw siya karon. Hi kang Renalyn Elga. Karon pa man ko kita aning imuhan channel. Hi, salamat. Sana all makita na. Nilovia Ake, hi. Lucelle Marie Elnar, thanks bye. Listening while having a paperwork. Salamat kayo sa mga naminaw sa itong mga confessions while na ay gipang buhat dara. Queen, John May Rabadon, nindot sa kagaimong tingog ba, relaxing kayo. Hi ka nga John May Rabadon, sana all relaxing. Nice kay nga story ba? Bisag kay balon ako ani nga story. Megs Jamich, hi. Shadow Light Pink Blue Rose, hi. Amay Bigno, by gamay kanindot sa storya mo huwatod ko sa next episode by gamay. Ganahan ko sender kay responsible kayo nga buutan kayo. Hope to see you sender, hi. Thank you for the update by miss na ako imong voice makabuang siya. I think it's the father. Ingon si Jalin Sevilla. Hi. Venus Caniete Chanel. Shout out by from Riyadh. Kiniragid ako makawagtang sa mong kamingaw. Og ka-stress labi nang magduwa og laing team akong partner karon. Hi. Daghang salamat by Gamayan. God bless. Maricel Masay. Hi. Evelyn Terana nga wala ninod notify sa kuwada. Ano? I-click ng notification bell ha para updated mo kanunay kung naay ansay tawag ana. Ansay tawag ana kanang para updated mo kanunay sa tuang bag-o nga confession ha. Blur Place, Janice Di Vallarino. Gikan na siya may sa may Baguio District, Davao City. Hi. Alfar Gaymare, hi. Jing Sotilio. Hi kang kuan, Miss Eda Joy Sandoval. Iyay marag siya amahan sa gibuntis ni Sage. Ay, katong nahubog na siya ng damgo nag-make love siya sa wife.
Hi kang Ed, salamat kayo sa imuhang kanunay nga pag-support o syempre pagpaminaw sa taong confession. Thanks bye na po may paminawon nga mga night shift habang ga-work. Ikaw permi among gipaminaw kay makabawang imong tingog. Labi na mo banggit ka sa word nga love, nice ka paminawon ba? Also saying hi kang Jody Ann De La Vega. Hi. Jana Jaini. Hi. Dolor Niervas. Hi. Waiting for part 2. Hi. Guy Intik. Hi. Shandra Carmel Malingin. Norman Maluluyon. Hi. Dara is my world. Hi. Also saying hi and shout out kang Angelica Rino, apil kang Girly Nicor, Asayli, Queen, feeling na ako siyang Papa, Carlene Escobar Rivera, hi. Annie Rose Corvera, salamat na minaw from Agusan, shout out to you. Montibon Giovanni, hi. Argeline Angana, hi, shout out to you. Daisy Jane Puhi, Elaine Felias, Daisy Jean Pianar, Jenna Cadavos, shout out po kang Joe Madila Antolihaw, thanks bye. Bernadette Cervantes, hi to you. Mayat Kaniban, hi. Katrina Manasan, Anami Doliente, shout out. O kang Liza Flores, o kang Juliet Luciliano, apil na po si Shani Morales Bihok, o kang Joyce Mary J. Peregrino. So mga kanunay nga naminaw, nag-support sa tuang mga confessions, mga video dito sa YouTube. Dagang salamat kayo niyan tanan. Sa mga nag-sponsor, salamat kayo. Nagpa-shoutout nga ning share sila hang pa-Gcash. Salamat. If na may mga business daraha gusto nga i-promote ato na siyang i-appeal, pwede na to na siyang i-appeal dari sa to ang mga videos pohon. I-message lang ko sa akong messenger or sa akong email ha, naradara sa may description box below, or i-search nyo palihog lang sa Facebook ang Baygamay, BAY space GAMAY. Dagang salamat. O ganito sa sunod yung confession, dagang salamat sa inyo hang pagpamina.